Diri mo makakita og dalan na grabe ka kurbada, ug pangpang na grabing habuga, kay og simbakog mahoyo ka usurbol sa ubos jud ta puyuta. Pagkakuiba ba? Unja jari pa view na pirting tsadaha, na og mulantaw ka usurbol dagaton jud ka. Maong lantawa og humna ning video ha, kay ato na ning sugdan sugod sa pinakauna. Yo mga jong adlaw sa jong tanan diha mga bade. So for today's video, ubani ko ninyo kay muadto ko sa lugar na wa pa ko kaadto. Bitaw bade nakita man ninyo siguro sa intro nga nakaagi kog dalan na kurbadahon kaadto. Pero before ta moabot didto, standby sa ta diri kadali kay maghuyat man tag bao-bao. Kay mao atong sakyan paingon kung asa ta moadto. Matay murag makaingon na jud ko na nagkahitik na jud ang panahon bade. Kay sa unang bao-bao bade magkamang paman. Nya karon mudagan og masakyan naman. Mao makaingon jud ko na nagkataas na jud ang teknolohiya bade. Nawa na. Mao pagani pagsugod sa video bade. Nagkabulol-bulol na ta dani. Pastilan pa ita. Og ding dapitan ni sakay na pud mi og laing bao-bao bade. Ay katuunang gisakyan namong bao-bao paklabir pa man to. Nya kini nga mong gisakyan ron diretso na ni kung asa mi muadto. Og diring dapita ba din na mi sa taga nito. Ya pasensyahin na lang ko ninyo sa akong gipanulti na murag dili masakto. Kay unsaon man lagi diring lugar na wa pa man taon ko na suhito. Ya sa akong paglantaw ba din murag diri na magsugod ang kalbaryo. Pero dili man si ikong kalbaryo, diri na magsugod ang kakulba sa dalan na kurbadahon kaayo. Pero di ta angay mabalaka ba de. Kay murag di naman ni bago sa tong panglantaw ba de. Kay murag sige naman siguro ta makagi og ingani. Aw dili kung murag sige gyud. Og shoutout po di ko sa mga followers na ako na nagtrabaho diri na kumpanya bade. Ug kung wa ko nasayop mao man siguro niyang TH Pal bade. Na basta ka i-correct ra kaninyo sa comment section bade. Kung di man galing mao ni ako gipanulti diri. Matay na pay papiyok-piyok ni Kintoy bay. Og diring dapita bade murag nagkaladyo na jud mi. Nagkaladyo mi sa mong gihikanan ug nagkaduol mi sa mong padulngan. Matay murag lyrics watos kanta toy. Bitaw murag lyrics jud to bade. Bitaw samtang nakalayo ang biyahe nagkaduol jud ta bade. Kay matay murag maglahi ag karon og sa dati. Kay pilahay pa man tong pagtungtong nahog elementary. Ya karon ni graduate ta taon-taw high school bade. Nya mao nay rason kung nganong nabiyahe taron bade. Kay kung batihon na pud nato ang laing chapter sa tong pag-eskwela bade. Ug paguman sa pipila ka oras na biyahe, aw jari na niabot na jud mi. Pero wa na po kasabot sa kong ibati dirang dapita bade. Kay naghalaw na ang kakulba og kagutom bade. Nya kasayro man lagi mi niabot diri bade. Aw sa crispy king sa mi mo atake. Nya sa wala kabalo kung asa ning lugar. Diya day taron og kantilan bade. Kay lagi schedule man ako para entrance exam ron bade. Pero before ta mo proceed anang butanga bade. Aw kubkub kumbati sa ta diri. Kay matay grabe nang gutoma, wa nilo na tong tinai. Nya samtang kakaon ko bade. Ibati na po og kakulba diring dapita bade. Kay basig di ta maka-answer or di ta mo pasar sa exam bade. Pagkakuiba ba. Pero sige na lamang kay naa naman ta diri. Kay sa giingon pa ni Jacob Moreno bade. Bitaw naon jud nato ang pinakasadyon. Kay kung magunata sa lisod dugay man ta makapadadyon. Pero nahon saon man eh. Sinugdanan pa gani naglisod naman ta bade. Pastilan pa ita. Bitaw pila ra istorya bade. So karon bade paingon na day mi kung asa ipahigayon ng exam bade. Pero wa na lagi. Murag grabe na jud ang gibati na kung kakulba bade. Unsa naghalo na tanan ba? Ang kakulba og kaihion. Intawon naghalo na. Pastilan pa ita. Hug sa wala pagdugay niabot na jud mi kung asa ipahigayon ng exam bade. Lingkod ani ta ginagmay. Kay taw-taw ta ni sugda na dayon ng exam bade. Hug pagsuyod na ako diri, ikusog na kadug ulpot akong dughan bade. Chill-chill ra man ang uyo nga pero una-una na kauli una. Ayo nagtutok-tutok sa kamera diha pag-answer na. Ug sa wala pagdugay na human ra jud ang exam bade. Resulta kan gihulatan mong nagpabilin mi diri. Ug mas nisamot na noon ang kakuyba na akong gibati bade. Basig di ta mo pasar ba. Ug pagkakita na ako sa result bade, matay na kaingon jud kog. Pagtuon jud taglugit dani. Ay pagilumtoy di mo gani kabi mo kagod maglugit naman hinuon. Bitaw bade, wa jud ko kasabot kung okay na ba tong result sa exam bade. Pero bitaw naghulat kan mi kung kano sa ang enrollment bade. Aw tarunga ba dyan natoy? Aw sus tarong lagi. Ug sa wala pagdugay paingon na jud mi pauli bade. Ug ako na lang pong gibidyohan ang mga tsada na view. Nawa na nako na videohan sa pagpadung nako diri. Pagkakuiba na pang bade oy. Delikado magpahunat-hunat ka diri bade. Samot nagdini mo makontrol og maayo imong sakyanan diri bade. Aw na sure wall sa ubos jud ka puyuton ba? Matay murag hapit jud mahuman atong video bade. Matay salamat sa inyong paglantaw ha. Ya ayo pud mo kalimot pag-like, pag-share ug pag-comment bade. Hala diri ra kan ko taman bade. Sunod na pud pohon bade. Bye-bye.